kwarta. Bawas ko ni malbistit. Kita na kwarta rin. Asong kwarta rin. Kwarta rin. Samtang manghut pa. Kuya! Makalas papa. Pagkakapildi mo usugal mo nga ka. Ay pagsulti ni papa ang mga kusang bulsa ha. Basta mo sa balay ka. Ha? Sabot ka. Ilong yan, ilong. Mahal mo na, kuya. Hindi ka matan sa papa. Ikaw ha, nasa basa musulti kang buhang nga ka. Bunalan di ka. Kasabot ka. Basa musulti ka, ibitay di ka. Kasabot ka. Ay pagsulti, papa ha. Nga nagkuha ko kwarta si bulsa ha. Kasabot. Antay ka. Maray na si kuya ha. Maray na si kuya ha. Yan ang saba ha. Maray si kuya, kinapilding sugal si kuya. Mabawi si kuya ha. Sige na. Palitan di ka kindiw niya ha. Maray, pagsaba. Hindi. Kalgas gitu nga limal karon. Lagot ka pildi ko sugal limal ka. Diyos ka na nagdaog na ko ni. Aray ko ng kwarta diri. Tidak ada oh. Bukan ada ko pildi oh. Ano hurot ko ah. Ada sa luhaw. Kwinta. Kwinta na sad. Kwinta ting. Ini. Eh, 1 trilas. Dapat kwinta dia. po na hurot na po. Ano? Sado na. Sado? Sado kwinta, sado. Sado ha. One for pip. Daog na ka ni. Wala kwarta naman eh. Samot na. 20 na pa 20. 20. Di mo dawat. Uy, lakas mo na. Uy, pagkitag lang kwarta nito eh. Okay, Wata ko okay, na. okay. Wata ko na. Di na, wata ko. Wata ko balik wa. Waton, tiga. Wata ko. Unsay gusto nimo? Ikog siring! Ugulo siring! Buha ka! Di po. Kasi ka! Sulod! Sulod! Magtas siring! Sulod! Sulod! Ida! Napa! Kita mo tulak ba ko? Water ka sa mga! Kasi katulad mo na. Tulad mo na, ha? Magwatan ka sa lang, tulad mo na. Di mo kailan, ha? Oh, no! Karon! Mula ka karon! Batay, imo mango na! Tapos ka na! Kapag ka na! Batay, ha? Ang ka! Teka ron, ginagawa nga ka. Walang sa papa.
Waka, unsa ang gingon mo gani ha? Ha? Unsa ang gingon mo? Ang kabata ka. Ganong yung mag-isulti? Yawa ka. Ganong yung mag-isulti? Padyot yun. Ganong yung mag-isulti? Yung mag-isulti? Wala. Wala man ako. Ganong na ka ba ang dos papa? Ganong yung bunalan mo ko? Wala man ako gisulti, kuya. Ako naman gisuwat. Ay, gotoy. Gidi ko na. Di ko na. Unsay gusto nimo? Unsay gusto nimo? Ikog siring, ulo siring. Pili. Kawangan lang na, murag di sinuso lagi. Murag kumahani. Lagutim gid. Action. Wala kalit ang wala balik sa. Okay. Unsay gusto nimo? Ikog siring, ulo siring. Hits ko bata ka. Ate, waday. Bunal. Nese ka? Ano? Labos. Yaw. Abs ni hapin. Lambot ang kili, ang tumoy lambot kili. Ang tao. Tiner mo tugod? Ha? Tiner gitu. Juray. Di taas kayo ba? Taas kayo mo ba? Taas kayo. Ata sakit. Sorry koy. Kita ganun dako ngapin bad. Tay. Kapoy mangita kwarta sa. Eyo. Jap lo. Isig no. Long live Alba Gabaro. Yeah, hi. So shout out dahil nilang Shout out ko sa ano Balagbag Tabines. Shout out to Merly Hello Kaligi. Merly. Ay Maria Elizabeth. Maria. Kay Dayan Margaret E. Chavez. Okay, Cecil Paondelian. Okay, May. Abi ng sisig. Bantayan. Sa shout out sa nilang Yesha. Shout out ko ni Yesha Lisondra, hey, what's up? ni Donna Diaz, ni Joanna Azura, Januel Salunoy, yung mga ni, Yun sa luno. Mary Babes Archando. Ano siya? Sana all babes. Chando. Ano nakita ko dun? Ano yun? Jinit. Shout out dahil ni Jinit Kumayas. Hello, Kumayas. Hello, shout out. Shout out ni Rudy Camigin Jr. Hello. Lain ng Junior dahil. Shout out ni IB Angay. Angay ba ni? Angay ba? Shout out kay Koy Roflo. Shout out ni Lel Liga. Bro, shout out ni Istoy. Taratoy. Stay kay. Shout out dahil sa mga sangwa o di mga kandiha, mga skillet. Shout out ni Pete Sangwa, Kabartes. So maorto mga bay. Sa Kuya Bunwi. Ayaw bow, ayaw guy. Ayaw goy. So maorto mga bay, don't forget to click the notification bell and don't forget to use Yay. hashtag yahay para ma-shout out mo sa sunod nga video mga bay. Na don't forget to subscribe. Maorto mga bay. Bisaya nga dako, way pati way magbuot. Nga nung tabis kay kadto, animal kay kang dako.